Mga matahom nga dapit sa mga bahin sa lalawigan sa Sugbo, gisuroy sa mga bisita atol sa pagkabanhaw sa Suroy-suroy sa Sugbo Southern Heritage Trail. Ano ang report? Kining sayaw inubanan sa lamian nga pagkaong minglanilyahanon ang nisugat sa mga turista atol sa kick-off sa Suroy-suroy sa Southern Heritage Trail diin ang minglanilya may unang gibisita. Tourism Revolution ang gitinguha karon sa lungsod sa Minglanilya nya haom kini kayo timing sa Suroy-suroy sa Sugbo 2019 diin mo kini ang first stop sa nasoy kalihukan pang turismo. Gibida nila ang Kabanhawan Festival nga maoy nabantog sa relihiyosong kalihukan sa lungsod. Dula 200 ka mga guest ang misalmod sa Suroy-suroy. Maayo gyud kayo tanan. Nalipay gyud ko. Oh, nindot. Nalipay gyud mi nga nibalik ni Governor Gwen ang kining Suroy-suroy Sugbo kay daghan kay nauyon sa iyang pamagi. Si Governor Gwendolyn Garcia mibanhaw sa kalihukan nga iya nang gibatuman atol sa iyang administrasyon kaniadto. Ang sugat capital mo gyud ni sugat sa atong mga participants og they put on such a great show, no? Og ang pagkaon fantastic. Nakinay-hinay lang ko kay daghan pagkanunon. Every year, ang among sugat Kabanhawan is getting bigger and bigger. Tulog adlaw ang igahinalang sa mga bisita nga masuroy ang habagatang bahin sa Sugbo hangtod sa adlawng Domingo. Ipaniguro sab sa kapulisan ang seguridad sa mga bisita. Lahat ng mga kapulisan natin dito sa Cebu Province ay nakaredy lalo sa mga dadaanan, mga participating cities and municipalities. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.